Part mo na mong kuha gabi part. Mo na ning abrihan part. Ayos kaya gapon kahit amo dang ikuhaan og tunok part no aron gabi wala pa na mo kuha aron di pod mahilis na yang unod. Ito na rin, tikuhaw ba? Ate, ano na mata pare? Pare, gini. Ay, babaw ni aper. Ako rin sa bago. Wow. Part sibutang na ang garlic. Bisa huno na part. Sunod ang bombay, onion. Butang ang sijok. Wow. Ginger part, ginger. Crunch ginger. Lasa-lasa siya part so. Ito na ibutang ang tuyo part. Paong ang siga. Paminta. Paminta part. Og bitsin part. Ibutang asin part. Asin gamay part kay parat na siya daan.
na natin suka part. Ito pong butang ay sili part. Ito ng pohon part. Karo na to parts. Lamay. Saan mo tayo sa? Ay. Naman dito. Part, nga na po ni part. Parts, nga na punta parts. Una na tanan parts, shout out sa the parts. Shout out sa The Boards Fishing TV, Cristilin Canabe, GX Dang, Pakaras Official, o Tarts Matayos. Shout out sa mga parts. Noon. Go, Bart! Parts. Natong bisita din nato parts eh. Brad Series. Subscriber po nato ni siya. Amigo siyempre. Nga to part. Hindi si part na Ano pa, bisita po namin isa part. si part 7. Okay, kutsara. Sibe. Part. Ano lang, sarap isa ba? Salamat sa kanunay pag-uban mga parts. No? Ayaw mo kalimut og subscribe mga parts. Og like lang po, og gigunahan mo parts. Og magpa-shoutouts mo, comment lang. Salamat sa kanunay pag-uban parts. No, hindi nga eh. Yan. Sunod na po na ito parts. Sunod na po na ito ang kuhaan. Basin mamasol o unsa. Ma-adventure. Ito mga parts. Salamat kayo. Yaon. Peace.